Sirach 49. Ang handumanan ni Hoseas sa makatamis sa kahumot sa maayo o inantigong pagkasagol nga insenso, matamis nga tagamtamon ingon sa dugos, daw huni uban sa bino diha sa usa ka bangkite. Gisunod niya ang husto nga paagi sa pagtarong sa nasod o gipahunong ang mga ngilad nga mga pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Hingpit siya nga misunod sa Ginoo o gilig-o niya ang matuod nga relihiyon niyatong dautan nga mga panahon. Ang tanang mga hari gawas ni David, Ezekias o Hoseas, maoy mga makalilisang nga mga makasasala tungod, kay gibiyaan nila ang balaod sa labing halangdon hangtod sa kinatumyan sa gingharian. Gitahan nila ang ilang gahom ug dungog ngadto sa mga langyaw nga nagsunog sa balaan nga syudad ug gibiyaan nga walay tawo ang kadalanan sumala sa gisulti ni Jeremias. Si Jeremias gidaog-daog pag-ayo bisan siya pinili ingon nga propeta sa wala pagani siya matawo. Aron pag-ibot o paglumpag, aron paglaglag o pagpukan, o aron usab pagtukod o pagtanom. Si Ezekiel mao ang gipakitaan sa talan-awon sa himaya sa Dios, diha sa karwahe o sa mga kerubin. Naghiskot siya sa propeta nga si Job, sa kanunay nagbuhat sa matalong. Hinaot unta nga ang mga bukog sa 12 ka propeta mabuhi pag-usab tungod kay kining mga tawhana nagdasig sa katawhan sa Israel o nagluwas kanila uban sa masaligon nga paglaom. Unsaon man nato pagdaig kang Zorobabel? Sama siya sa usa ka singsing diha sa tuong kamot sa Ginoo. Ug mauusab si Josue nga anak ni Jehozadak. Sila nagtukod pag-usab sa blaan nga templo sa Ginoo nga gigahin alang sa kabantog nga walay kinutuban. Ang handumanan ni Nehemias dako usab, gitukod niya pag-usab ang mga paril sa Jerusalem. Gibutangan niya kini og mga pultahan og mga trangka. Gitukod niya pag-usab ang atong mga puloy-anan. Walay sama kang Enok nga nagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa yuta, kay gidalaman siya sa itaas gikan sa yuta. Walay lain nga sama kang Jose nga natawo kay bisan ang iyang mga bukog gipasidunggan man. Si Sem, si Set o si Enos gipasidunggan pag-ayo apan ang himaya ni Adan labaw pa sa kang bisan kinsa nga buhi.